Mga hinungdan o mga rason nganong nga wala gitubag sa Ginoo ang imuhang mga pag-ampo. Number 1, kulang ang imuhang pagtuo og nagduha-duha ka. Kung gitubag bagyod sa Ginoo ang imong mga pag-ampo. So, isulti sa Ginoo, Ginoo padako ang akong pagtuo, na ako'y pagduha-duha Ginoo. Isulti sa Ginoo kung unsa ang imuhang gibati. Mark 11:23. Number 2 is unforgiveness or bitterness, or nasuko ka niya, wala nimo mapasaylo, dili ka tubagon sa Ginoo sa imuhang pag-ampo kun doon na kay gihambin nga dili pagpasaylo sa mga tao nga nakasala nimo. I-release ang forgiveness, no, kanang grudges naga-block sa imuhang connection, bura siya og maputol ang imuhang connection sa diha nga dili ka makapasaylo sa mga tao nga nakasala nimo. I-release ang pasaylo, no. Matthew chapter 6 verse 14 to 15. So pasayloan lang gid siya, no, unya sama sa mga pag-ampo nga pasaylo ako sa akong mga sala sa mga nakapasaylo ko sa nakasala namo. Number 3, sin of disobedience, unconfessed sin, naka-separate ka nato gikan sa Ginoo. So nung nasala nga wala nimo nakumpisal, so maayo gyud nga mangumpisal ka sa dili ka pa mga duol sa Ginoo sa mga pag-ampo. Okay, Isaiah chapter 59 verse 2. Ikaupat nga rason nga nang dili tubagon sa Ginoo imong pag-ampo, wrong o sayop ang imuhang motivation. Kanunay ang imuhang pag-ampo sa Ginoo, imuhang katagbawan sa imong gusto, sa imong unod, unsay gusto, self-centered mga prayers, dili gyud nga makasumpay ni sa kabubuton sa Ginoo, kay ang atoa mong gusto makadaot nato ang apan ang kabubuton sa Ginoo, ang pagtubag niya sa imong pag-ampo makaayo sa imong kinabuhi. James chapter 4 verse 3. O nya ang katapusan, imuhang itugyan sa Ginoo kining gitawag ka spiritual warfare, kay ang yawa mubabagyod sa imuhang pag-ampo. Ang imong buhaton, ikumpisal ang imuhang mga sala o pag-release gyud og forgiveness ngadto sa mga tawo nga nakapasakit nimo, aron tubagon sa Ginoo ang imong